Pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, maayong adlaw. Anianaw sab kita sa atong buntagong tulumanon ang sliced bread. Enero 30, 2026. Biyernes, third week in ordinary time. Ang Ebanghelyo sumala ni San Marcos Kapitulo 4 versikulo 26 ngadto sa 34, nagsugid sa sambingay mahitungod sa pagtubo sa binhi og ang sambingay mahitungod sa liso sa mustasa nga nagkanayon. Unya mipadayon si Jesus pagsulti. Ang paghari sa Dios sa maniini, may tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma, adlaw-adlaw nagpadayon siya sa iyang buluhaton. Miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya hisabti. Ang yuta pinagi sa kinaiya niini, nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Muuna ang linghod nga punuan, unya musunod ang iyang uhay ug unya ang busok nga mga lugas. Ug ini kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Unya nangutana si Jesus, sa unsa mang butanga ikatandi nato ang paghari sa Dios, ug unsa mang sambingaya ang gamiton nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa nga mao labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini ug makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Managko ang iyang mga sanga ug dinhi magpasilong ug magsalag ang mga langgam. Pamalandong, halos kada adlaw puro na lang bati nga balita ang atong madungog. Mag-uulta tungod sa media nga sigig balita ug kagubot, korupsyon, pinatyanay, kanihit sa pagkaon, gubat, ug uban pang mga nagkadaiyang iskandalo. Tungod sa kapaspas sa balita, buhatag ni dugang kabugat sa atong hunahuna diin mag-uulta. Batiw nato ang tumang kaluya ug kaminghoy kay murag wala na kitay gahom sa pagsulbad niining tanan. Kining tanan nga mga bati nga balita mao gyud ang tinuod nga sitwasyon sa atong katilingban ug sa tibuok kalibutan karon. Dili ka magpakaron ingnon nga murag wala ray problema. At tubangon nato kining tanan nga mga bati nga panghitabo. Dako og tabang ang media pinaagi sa paghatag og serbisyo aron matabangan kita sa paghimo niini. Importante ang papel sa media kay gitabangan ta nila nga makahibalo o makaila sa kamatuoran. Ang media naghatag og mahinungdanong serbisyo sa pag-abag kanato aron mahatagan og pagtagad kining maong mga butang. Apan, duna pay mas daghang maayong butang nga nahitabo sa atong kalibutan nga dili kanunay mahatagan og parihas nga pagtagad sa balita. Usa kini sa mga mensahe nga gusto itudlo kanato sa atong Ebanghelyo karong buntaga. Si Jesus nagtudlo nga ang gingharian sa Dios sama sa usa ka gamay kaayo nga liso nga sa pagtubo niini mahimong kinadak-an sa tanang tanom sa tanaman ug mahimong usa ka kahoy diin ang mga langgam makasilong. Mahimong matintal kita sa paghuna-huna nga ang gingharian sa Dios usa lamang kadapit humani ining kinabuhia. Usahay makalimot kita nga ang gingharian sa Dios nagsugod sa nadinhi sa yuta, pinaagi sa atong pagtuo o paghigugma. O dili lang kay usa ka destinasyon sa langit. Apan dili kana ang nag-unang gipasabot ni Hesus sa pulong nga gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios mas labaw pa nga usa ka paagi sa pagkinabuhi kaysa usa kadapit. Kini nagpasabot nga ang tinuod nga gingharian makita diha sa atong gawi, pagkamatarong o pakigdait sa uban. Sa matag higayon nga kita magkinabuhi, sumala sa gusto sa Dios
anaa diha ang gingharian. Nagpasabot kini nga ang presensya sa Dios makita diha sa atong pagsunod sa iyang kabubuton. Si Jesus ang tao nga hingpit nga nagkinabuhi sa paagi nga gusto sa Dios alang kanato. Kini nagpasabot nga si Jesus mao ang atong hingpit nga sumbanan sa pagsunod sa kabubuton sa Amahan. Nahimuot ang Dios sa tanang gisulti o gibuhat ni Jesus. Kini nagpamatuod nga si Jesus ang pinalanggang anak nga nagsunod sa tanang sugo sa Amahan. Mao kana nga bisan asa moadto si Jesus, ang gingharian sa Dios anaa gayud. Ang unang giingon ni Jesus sa pagsugod niya sa iyang misyon mao kini: ang gingharian sa Dios ani ana. Kini nga mensahe mao ang sentro sa iyang pagsangyaw aron pagtawag sa mga tao sa paghinulsol. Sa matag higayon nga magkinabuhi kita sama ni Jesus, ang gingharian sa Dios anaa. Kini nagpasabot nga ang atong mga lihok sa paghigugma o pagpangalagad mao'y nagpadayag sa Dios sa kalibutan. Gitudloan kita ni Jesus nga sa pag-ampo moabot kanamo ang imong gingharian. Kini nga linya gikan sa pag-ampo nga amahan namo. Usa ka hangyo nga unta, ang paghari sa Dios mapadayag dinhi sa yuta sama sa langit. Matuman ang imong kabubuton dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kini nga bahin sa pag-ampo nagpahayag sa atong pagtugyan sa tanan ngadto sa plano sa Dios. Sa matag higayon nga tumano nato ang kabubuton sa Dios, sa matag higayon nga kita musulti ug mulihok sumala sa iyang gusto, anaa diha ang gingharian sa Dios. Sa matag higayon nga magkinabuhi kita sa paghuna-huna ni Jesus, anaa sa taliwala ang gingharian sa Dios. Kini nagpasabot nga kung ang atong panlantaw o kasing-kasing susama kang Kristo, ang iyang presensya mahimong tinuod sa atong palibot. Sa matag higayon nga tugutan nato ang atong kinabuhi nga maghandom sa Espiritu Santo, ang Espiritu ni Jesus, anaa ang gingharian sa Dios. Kini nagpahinumdum ka nato nga ang gingharian dili makabuot pinaagi sa atong kaugalingong kusog. Sa atong kaugalingong kusog lamang kundi pinaagi sa paggiya sa Dios sulod ka nato. Sa maong unang sambingay gipakasama ni Jesus ang gingharian sa Dios sa usa ka mag-umang nga nagsabod og binhi sa yuta. Kumunya kini mabuhat, kinahanglan siyang mupahulay o pasagdan ang kinaiyahan nga mao'y mupatunhay sa pagtubo niini. Samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton, matulog sa gabi o mubangon sa adlaw. Ang binhi nagpadayon sa pagturok o pagtubo. Bisan pa kung wala si masayod, kung diun sa kini pagkahitabo. Inikahinog na sa bunga, diha pagayod makabalik ang mag-uuma sa pagtrabaho. Tungod kay niabot na ang panahon sa pag-ani sa tibuok nga proseso, ang mag-uuma adunay iyang kaugalingong papel. Apan ang kinaiyahan adunay kaugalingon usab nga trabaho nga pagabuhaton sa iyang gitakda nga panahon. Nag-ingon si Jesus ang gingharian sa Dios, ang pagkinabuhi nga nahisubay sa iyang kabubuton alang kanato sama gayud diana. Hindi nagpahinumdum ka nato nga ang pagtubo sa atong pagtuo o ang paghari sa Dios sa atong kasing-kasing usa ka proseso nga dili nato mapugos. Bisan pa ni ana adunay mas laom pa nga nagakahitabo sa tanang higayon. Gawas pa sa atong kaugalingong mga paningkamot o buluhaton. Nagpasabot nga samtang kita nagbuhat sa atong bahin, ang grasya o gahom sa Dios padayon nga naglihok sa tago. Sama sa binhi nga nagturok sa ilalom sa yuta, bisan wala nato makita. Ang buhat sa pagtubo diha kang Kristo, ang pagkinabuhi sumala sa panghuna-huna ni Kristo was primarily God's work sa atong mga kinabuhi.
ang pag-abot sa gingharian mao ang maayong buhat sa Dios sa atong mga kinabuhi. Ang atong buhat naglangkob sa pakigtambayayong sa buhat sa Dios nga nagapadayon sa atong mga kinabuhi. Bisan pa man sa taliwala sa tanang milad ng mga balita nga naa sa atong palibot, ang maayong buhat sa Dios nagpadayon sa kinabuhi sa tanan nga abli sa buhat sa Dios sa sulod nato ug sa atong taliwala. Si Jesus migamit og ikaduhang sambingay sa liso aron sa paghisgot mahitungod sa gingharian sa Dios, mingon siya nga kini sama sa liso sa mustasa, ang pinakagamay sa tanang mga liso, apan sa dihang mapugas na mahimo kining usa ka dakong kahoy nga mamunga og dagkong mga sangan. Nagingon si Jesus nga ang gingharian sa Dios ana-ana sa liso sa mustasa sa sama nga pagkaanaa niini diha sa dakong kahoy. Kung makahimog kita sa pagpugas o gamay nga nangaliso sa gingharian, ang Ginoo makahimo sa gamhanang paglihok, pinaagi niya ng gagmay nga mga liso, hangtod ni sila mutubo ngadto sa usak kahibulungang butang. Kinahanglan kitang makat-on sa paghatag og bili sa atong ginagmay nga mga paningkamot, sama sa mahigalaong lihok ngadto sa tawo nga ana sa kalisod, usa ka hiyumong pagdawat alang sa kinsaman nga mibati nga sinalikway o sa katimaan sa pagpakig-uban alang sa usa nga mibati o kamingaw. Hining tanan na mga paagi ang liso sa mustasa sa gingharian sa Dios anaa sa pagbag-o sa kalibutan o kini mahimong mutubo ngadto sa usa ka kahibulungang butang. Ang matinud-anong pagpili sa matag adlaw sa pagsabwag sa liso sa gugma sa Ginoo, mubuhi og usa ka gahom nga makahimo sa pagbag-o sa kalibutan. O sa katapusan, igsuon, unsa ang mga misteryosong butang sa imong kinabuhi na makaingon ka nga ang harian sa Dios nagtubo. Og dinhi na lamang ako kutob, ako si Mario Matugas Miharis, sakop sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.